nagpasalamat siya sa Dios. O Maria, mapausanon o maangkop nga babaye sa Israel, tabami kami sa pag-ila sa gahong sa Dios, kinsa sa misteryosong paagi ng buhat o dangkong mga butang sa among kinagabi. Ang kalampan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili man kami itugyan sa pagsulay. Nanuwa sa kami sa dautan. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay.